Hi, maayong buntag sa tanan. Kape, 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 kape. Sadi ga kape, Milo, Milo, Milo. Ay, waday Milo dire. Hi sa mga wala na kaila. Ako day si Teacher Cindy ug naa ako karon diri sa Netherlands. Yes, na ako sa Netherlands ug ang oras is 70 good 7:48 in the morning, guys. So buntag kaayo. So kani nga vlog tungod kani nga vlog kay para ni sa iTutor group. So Bisaya ta kay mas komportable ta magbisaya kay Bisaya bisdak gud ta. Proud to be bisdak, okay? So karon na ako'y mga ipakita. Grabe nga mga ipakita kini. So mga ipakita na ako karon kay about iTutor group. So mga wala na kaila o gusto magtrabaho online, na isa ka company nga gitawag og iTutor group. So ang kinahanglan lang nimo naa kay bachelor's degree. O kung wala pa kay TEFL or TESOL or IELTS certificate, mga certificate nga mga bugat kaayo. Bugat nga certificate sa English. Okay, pwede ka magkuha ana within 3 months kung ma-hire na ka sa iTutor group. O kanang paspas kay ang hiring, guys, kay katong nag-apply ko ang akong interview online lang tanan. Kanang na-shock gali ko kay after 24 hours, pak. Congratulations na dayon. Abin gid nako joke ra ni. Pero dili day siya joke, okay? O kani nga iTutor group, guys, kuan siya kanang depende siya sa lugar kung asa ka. Okay, so for example, kung Philippines ka, ang imong rate pang Philippine rate. Since naamo ko sa Netherlands, bisag dili ko puti, dili ko native, okay? Akong rate pang Netherlands, pang Europe rate siya, which is $845 per 45 minutes. Plus pa na siya ha, daghan pa na siya mga plus. So $845 for 45 minutes day na kay unom ka estudyante. Then kanang unom nag-rate sa imo og 10. So plus $4.5 na siya. 4.5. Wow, dato na ka. Okay. Pero of course ha, dili tanan ang maghatag sa imo og grade. So dapat pabibo ka kanang pa-jolly nga, hello, hi, how are you? Good. Mga ana-ana, mga tripping ha. Pero pero of course dili tanan ayo kay nga over-exaggerated kaayo ka nga mag-hello, mag-ana-ana. So, sa mga bata, ang tips sa inyo ha, guys, kay maghimo mo mga props pre ani. Bongga ba? Mga what can you see back? Oh, di maganahan ang bata, maminaw nimo. Kay kung mag-ingon na kag what can you see? Di boring kaayo. Para na gud na eskwelahan kung maestra boring, ang bata di maminaw. So, how much more kung naka-online ka, di ba? So, another tip pod nako, namoy mga mga colors ba, mga props, okay? Sayon ra man good kay kintahay mangutana mo, mag reverse psychology wa, reverse kana. Is it color red? Gana mo, no teacher, it's blue. Di naka-answer ang bata. Okay, good job. Then of course, kung namoy mga props nga mga pang educational materials, dapat naapod tay panghatag. Dili literal nga, oh, tagaan ta ka. No. Overpod mo da. Kanay mga ba, mga panda ice cream, yan. Ana-ana ba? Then, magkuha din, magpapit-papit, kintahay, nga, I will give you a panda ice cream. Kaon daw ko nas papet. Ana ba? Papet ay ko ano din stop toy. Pero nindot kung naamoy papet kanang muna siya kung mahatag na tips sa inyo ha. Bugal-bugal nga vlog, guys. Seryoso ba ako ha? So of course kung naamoy mga ingon mga colors, mga rewards, of course dili ni mawala ang mga star. Kaning mga star di ni mawala permente ni present na yung mga stars, bongga kaayo mga stars. Ug dili lang ni sa iTutor, guys, bisag asa nga ESL company kanang mas nindot gyud nga naa kay props. Bisag mo ingon sila nga, oh, everything is provided, naa tanan, ay lesson plan na ani, blah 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 chuchu. Pero mas nindot gyud nga naa kay gihawiran, naa kay ipakita pre ani Oh, nakipakita fish.
What's this? Wurf, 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 wurf. Dili aw-aw ha. Oh, na kay mga ipakita nga mga ulo-ulo, mga ulo-ulo kung tahay. Oh, na mga ulo-ulo. Di ba bongga? O di kinsay dili ganahan. Kinsay dili ganan maminaw ni maminaw ang tanan ug tagaan ka og kuan. Tagaan ka kwarta charot. Tagaan ka og ratings nga pinakadako 10. So 10 to 8 na siya mga points guys nga ipanghatag, okay? Pero pag muubos gali ka sa 7 ay mag-rank sa 7 pababa. Minus pud na siya ha. So sad na siya, sad face. Dili na siya happy face ha. So pero as far sa ako ang na-experience aning iTutor for almost 2 months. Okay, 2 months na ko. Yay! Okay, 2 months ko nag-work ani. First time pa ko nakakuha naliyas. First time sa ko maayo. Twice di ay. Kaduha na ko nakakuha og minus 6 og 7. 7, grade ko niyag 7, pero ang uban niyang classmate, kay unuman to sila, uban classmate, 10, niya siya ray 7. Di, ang problema na, sa iyaha ba? Wala sa kuha. Okay, sa iyaha ang problema. Unya, katong isa, 6, bata ang nag-rate, char itong bata, uy, aban siguro niyag 6, dako na siya. Which is, na minusan ko, dapat unta maminusan ko. Pero ang kanindot aning iTutor dili kanila minusan kay tan-awon man nila. Tan-awon pud nila ang mga side charot. Tan-awon pud nila ang teacher side, dili lang pud tanan nga student lang pud nga side. So tan-awon nila nganong kailangan ba gyud ko minusan or kailangan ba gyud minusan ang teacher. So, ing ang patakaran. Okay, nay uban nga mag-ingon nga, ay, pangit man kay ng iTutor, oy, kuan man, oy, wala kay booking, wala kuan, wala bla bla bla, kung i-rate ka sa student, mubaba ka, tinuod na, mubaba ang imong score kung i-rate ka sa student, kung tahay. First time ka nag-apply, imong score kay 95, ha? 95.5. Muna siyang murag maximum nga ihatag nimo. Dayon, kung mag-rate og dako, of course, magkaanam siya kadako. Pero kung magkaanam pud siya og kagamay, maminusan pud siya, ingana siya. Which is para sa kuha, dili gid nimo please ang tanan na. Dili mo please tanan estudyante. So, ang imong technique gid ani kanang friendly lang gid ka, kanang ipakita gid nimo kung unsa ka, dili ka magplinastic. Very good. Bisag dili gali very good. Oh, kanang kuan pud kanang ay lang pud pag ini-stricta nga. That is not right. Di po mag-ingana ka ng, basta ka ng, lang ba, ka ng sabay. Sabay sa bugsay. Matod pa nila, okay? Sabay-sabay lang. Sabay ang estudyante po ba? Ayaw po pag chinar nga, hi ka, ayok ka, kay maistra ka. Wala, trabaho taan eh. Kay trabaho lang. So daghan kay kog nangakitaan nga vlog sa iTutor pero mostly sa Pilipinas mga Tagalog yun. Anang Tagalog unya. Wala kay ga-vlog sa Bisaya. Ambot nga no. So ako mas komportable ko mag-Bisaya. Of course bisan pag mag-English ko, lahi ra gyud ka nang mura kag ma-conscious ba nga. Kabalo na ka mga libakero, mga slingan. Okay? Pero mas nindot gyud. Okay? Mas nindot gyud sa akong nasudlan ha. Sa akong mga nasudlan wala man ko nandaot sa uban. Sa uban diha. Pero sa akong mga nasudlan nga ESL, so far kani akong pinakaganahan. Kay kintahay mag-absent ka. Okay, mag-absent ka, pwede ka daghan kag wave nga dili ka makaltasan. Kanang kintahay gusto lang gid ka mag-absent. Nga karon kay importante. Pero ayaw lang pud nang perminti ha nga kanang absent ko karon, absent na po ko. Ayaw pud ana. Kana pong napoy reason jud ba nga kanang kailangan ka mag-absent. Dili kayo sila require nga proof nganong absent ka. Medical proof, mga eklabor proof, wala kaayo. So muna siya akong naganahan sa iTutor group. Of course, guys, ang kinahanglan ay nila, baliko na ako, bachelor's degree, na ay 1 year experience, at least 1 year experience. So, of course, stable lang imong internet, naakay headset nga naay mic, kinahanglan gyud na built-in nga mic kay akong gigamit sa una, tung nag-apply ko, Bluetooth headset. So,
pa-char-char lagi. Bluetooth headset para ignon. Pero giignan ko sa technical department, technical team, whatever, nga dapat na ay siya built-in nga mic. Okay, which is nag-produce gid ko na tapos na ay camera, which is ang akong gamit karon kay laptop MacBook Pro. Unya sala ambot ngano ni bitang ang Apple di ko ganahan sa iyang camera. Which is pangit gyud unya katud ay nag-rate sa ako adig 7 nag-ingon pud ay siya nga much better daw kuno kung clear daw akong nawong. Kung pangit gid kayo akong nawong di ay gyud ato nga camera. Wala mo ko na yun nagwapa ko pero mas gimaot gid siya ba maot kayo. So nagpalit ko og Logitech nga camera. Ano siya Logitech HD 1080p pixel siguro ni. Pero i-link na ko ang iyahang kuan. I-link na ko ang kung asa mapalit. Yes, pero I don't know sa Pilipinas ha. Kay na manggod ko sa abroad. So i-link na ko ang sa abroad kung asa ni nako napalit. Maybe naam siguro ni Amazon sa kuan. Walay Amazon diri sa mua. Ang tawag diri Bolcom. Pero mura siya Amazon kanang one day mag-order ka then the next day deliver dayon. Di bongga kaayo. So far, kani di ay background, dapat na kay background. Char lang gay niya akong background do. So unta man, wala mo kun makit diri asa magpalit og magpabuhat og tarpaulin. So kailangan na kay ing ani nga backdrop which is ihatag sa imo ka provided. Igo na lang ka magprint. Og char dayon nga teacher kintahay og red, okay? Red nga polo shirt gid unta siya. Pero sa mga babae, pwede siya blouse pero dili revealing ha kani ako anay kaway labi nagdiri sa parteng Europa charot okay parteng lagyo sa mga mabugnaw nga mga dapita kailangan jud siya medyo warm medyo kanang baga nga panapton so yes di man siya baga kaayo pero okay na siya kanang dili kay siya bugnaw so far maura to guys so kung maamoy pangutana about sa iTutor group. So, i-message lang, mag-comment lang mo sa ubos charot. Okay? Mo-reply man ko. Mo-reply ko ay kabalaka. Okay? Replyan ta mo. Tayo yung pangutana kay wala man, dili man tanan akong na-istorya. Okay? Ibutang po na ko akong link below kung gusto mo nga magkuan ka na. Himuon ko ninyong referral. Napalong. Kung himuon ko ninyong referral, pwede. Pero kung dili, okay ra, wala problema. Di magkuot akong dughan. Ang ako alang na makatabang ba, makahatag pud og informasyon, charot. Information sa inyo ha. So sa mga kababayan ko, sa mga mga kapwa nako, mga Pilipino, pisdak, nga nas abroad, gusto sila nga mas makakwarta. Labi na sa mga burils parehan ako kay burosman ko. So dili ko makatrabaho jud like trabaho outside gyud. So nindot siya nga trabaho at home sa balay ra. Kanang pwede ko mag-rest, pwede ko matulog. Ana bitaw flexible kaayo siya guys. Mao lagi na ako maingon sa inyo ha. So sa mga gusto, mga interesado, ibutang na ko ang link. Dayon, so paman, butang na ko ang link, ang requirements ug kung naamoy mga pangutana, mga babugat nga mga pangutana, bahin ani nga trabaho, i-message lang ko kay mag-reply ko. Salamat og dili din siya edited nga video. Kay bag-o lang ko na human. Bag-o lang ko na human og tutor og kanang katulgon pa kay ko. Salamat kaayo og see you pohon mga palangga. Bye.